Gituman na karon sa Department of Social Welfare and Development Field Office 11 ang ilang mga saad ngadto na sa mga public utility vehicle drivers nga adunay madawat nga ayuda tungod sa nasinating nga krisis. Nasiran nga Abril 28, 2026 gipahigan ng cash relief assistance sa Agdao Public Market, Davao City nga gitambungan ni DSWD 11 Regional Director Ruelo Ardanas ug ni LTFRB 11 Regional Director Ronito Llanos aron masiguro nga hapsay ug malinaw ng pagpanghatag sa ayuda. Matod sa driver nga si Santiago Bautista, biyahing Matina Agdao, Davao City, nga nakuntabang ang among ayuda. Ilabi na nga naglisod sila sa mga bulan nga hilabihang kataas ang presyo sa petrolyo tungod doble ang ilang nagasto. Pagkaka sa gasolina, wala wag yung may ginasya atong panahon na. Magkaroon kay mingatag man ang gobyerno sa tuwa o mga ayuda karon, so nalipay jud ko nga naapod na makuha na mo magamit sa pinganon sa mga pamilya na Matos pabahayag sa DSWD 11 nga mokabat sa 1,000 ka mga POV drivers ang gilaumang makadawat sa unang adlaw sa ayuda Abril 28, 2026 samtang magpada ng cash distribution hangtod Mayo 30, 2026 ug Mayo 5 ngadto na sa 7, 2026. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, bien, aban sa tatak, Armen.